Oh, kumusta mga ka-listeners? Karon ato nang ako nang i-upload ang kanang matatakdo sa buwan parto, no? Ginam-anam lang gid ako mga ka-listeners no para dili dili ingog ka ng bugat ba no? Kay siyempre mag-arrange pa man po ko sa basura ka lang. So katong si Sir Samuel Navarro nga ning request aning drama ha, nga basura ka lang asa na kunog 12 ug 13 no? Advance kayo. So dili ta ko mahimong maguna sa radio sir no. Muna nga sabta lang no. Sinima na nila ko ang pag kuan sa drama no. So sabta lang kay bago ko nimo excited kay sa sumpay ning drama kay makalingaw mo no, maka-listeners. Oh, mao na kung pasabot nimo nga tingali ma-upload to ang part kanang 11 na ba to mga ka-listeners at 12. So karon kuan mga ka-listeners ng 12 tingali karong sunod semana kay pa man maabot og semana ang episode no sa ang daily nga gikuan sa radyo no dili pa ma-edit na ko balik isang semana no so paabot ta lang kay ma-upload na sunod semana ang part 12 basta akong ibalik-balikon nga dili mahimong mag-una ko sa radyo no so karon paminawan ninyo ang part 2 sa Matagtakdul sa buwan. O karon sa atong sugilanon, matagtakdol sa buwan. Sabel, sila na nagbintana. Oo, ma. Nana sa pag-uwang sa iro. Sabel, pinatakan sila nagbintana. Kaya na, nagkuwang na sa daw na iro. Oo, ma. Sabel, nagdagan pa yung linis bintana. Iro na, ma. Isabel, sila bintana mo dali. Sabay mo matagin ang sigil sa bintana. Naku, mananap. Parayo rin bintana, Isabel. May lakin nga nagpaduk. Tubig. Magbukog tubig. Isabela, tago! Tago, Isabela! Ma'am, may na kumananap sa buparto, ma'am. Unsa? Ang pistola. To. Nagpinto ang duhakit ang iro. Ay, ang iro. Nanara sila, ma'am. Mamatay mo! Oh! Mga matay mo, mga iro mo! Panglayas mo, mga mananapa mo! Oh! Kuwara sila, Ma'am Marisa! Sa mga hero, Kadagubad to. Huwag nag-away sila, Ma! Lehok na mo! Isira na to ang bintana! Nabuapan ang bildoan na, Ma'am! May plywood sa luyo! Ato ni idokdok sa bintana! Gusto na mo! Nanong gisanta ko ni mga sa'yo! Naluoy ka ba sa mga kaaway? Pero dili husto ang imong gibuhat. Bisong ka sabay sa mga tao. Gusto talaga nga tagag-leksyon sa'yo! Dili ko nimo mahimong duminahon, Grika. O sa bagyo na hitabo. Nganong kamo naman ng duha ang nag-away? Yang disong ang usa ka bahay dito sa ubos niyo. Ug nganong imong manggisong, Grika? Tungod tinagigsuot siya sa usa ka babay. Og dili ka na mahimok, dili ba? Grika, biyayo na kami si Dio. Pero, Biyahe, Ibi! Pagsulong sapot dito. Karon. Sulti sa tinuod tiyo. Kinsa ka ng babae nagikasukan ni Grika. Siya si Isabela. Classmate sa mong leader sa gang. sila sila naapitan na, Ma. May untag na sabdan ako ang maong mga iro. Pero talagsaon ang gidakon sa mga iro. Dili sila yano lang ang mga iro, Ma'am Marisa. Husto ka. Nakita na ako. Nag-away sila. Gisanta sa usa ka iro ang unang iro nga miabot. O dili sila iro, Ma'am Marisa. Ay, unsa man ni sila, ha? Unsa sila siyang pagtanaw, Isabela? Kung dili sila dagkong iro. Unsa man na itong mga mananapa? Mga lobo sila.
Lobo? Kinala makigsuod ko nila. Aron ako masubay ang kaliwat nga mo'y sinugdanan sa kagubot ining dapita. Sa kamatay sa mga lubo ining dapita sa unang panahon. May katarungan ka. Ug dakong sayop nga naa si Grika uban nato tiyo. Dili siya makapugom sa iyang kasuko. Sabta lang siya. Kamo ang pares. Nangigil lang siya. Dili siya angay nga mangigi sa usa ka tawo tiyo. Natural lang ka na sa mga babae, tiyo. Pasagdi lang. Ako siyang pasabdon karon. Maway na. Mas makadaot sa atong plano ining dapitang yung gipakitang kaayo sa usa ka babae, tiyo. Mas magkaguba sa tong misyon ang gibuhat mong pagsod, Grika. Pero ni ataan lang sa usa ka misyon, dili ba? Naibaw ko! Ug mao ka na ang katarungan nga dili maayo nga kamo si Tiyo ang magkasumpagi. Kinahanglang mahimong usa lang nga atong tumong ining dapita, Grika. Si Theo ang tambagi, nga dili na makigsuod ni anang mga tao. Lahi ta nila. Di ka bagid mo patuon ako, Grika. Mo ba to? Pero usbon ko, tambagi si Theo sa dili na pagpaduol sa mong babae ni adtong Isabela. Pagtawag karon og panday, Nida, aron maklaro og repair ang bintana sa inyong kwarto. Oo, ma'am. Ma, may eskwela na ako, ma. Sabela, pag-amping sa eskwelahan, ha? Ayaw gid intawag pa kagabi, ha? Oo, ma. Dili cute. Pabalik og sa mga taxi. Huy, Sabila! Oh, Jack, ikaw na sad? Nagabati na ba ka sa balita? Unsang sa lang balita ka, ha? Ang mga mananap nga binuhi in Davita, di pa matay og laing mananap. Unsa? Og posible nga ang mipatay sa usa ka tawo na atong usang semana. Mauna ang mananap nga mipatay sa mga tandang baboy ining Davita. Ha? Kuyawa ko ano? Mo bitaw. Kuyaw kayo. Og kay naluoy man ko nimo. Ayaw ka bala ka. Kay bantayan ta ka. Ayaw na lang kong pantay, Jack. Uy, ug gano'n dili magaganahan nga akong bantayan ha. Nakuyaw man kun ikaw na sa punya nga tangan sa bangis nga mananap. Ha? Anong miturong ka diha? Gusto ka magpakitkit sa maong mananap? Musayo lang ko pa uli. Diya na ka. Kuy nga napaingon sa tong room. Asa ka nang sama sa'yo? Magpaduol sa mga kaaway. Magpaduol ka sa mga kaaway? O magpaduol ka ni Isabela? Mahimo bagdili ko nimo unhan, Grika. Mao ka na akong nabatyagan sa imong kibati, Theo. Og kanang pagsira nimo sa imong huna-huna aron dili ko mabasa. Usa ka na kadakong binuang. Wa pat na mo atubang sa usa ka seremonya sa panaghiusa. Mahimo ko pang itago nimo ang niya sa kong hunahuna. Theo! Ano na lang ko sa kakawayan doon sa eskwelahan magpundok eh. Ani ko tabo aron dili ko samuko ni Jack. Mahimo magsulti ta? Oh. Okay. Ikaw? Kumusta ka? O manong nangumusta ka na ako? Wa lang. Ikaw lang nahimo na kong higala ini dapita. Wa man ko'y problema. Mayo hinoon. Kuan lang, may gikahadlukan lang ni ining dapita. Unsa inyo kadlukan? Ang bangis ng mananap. Bangis nga mananap? O, may usa ka taon na nga napatay ang maong mananap. Unya karon, nabalita na sa dinis sa eskwelahan nga ang mga baboy ug kanding sa ubang nagpuyo din higip ang patay. Unsa? Mao ka nang balita ron. Wa di ka mahibaw. Wa. Ug kagabi Unsa nahitabo kagabi? may usa ka dakong iro nga midasmag sa bintana sa among gipian. Isu kayo siya. Ug kag iyang mga mata nakatutok na ko. Unsa? Siga kayong iyang puwang mga mata. Gusto siya musuot sa bahay. Murabag gusto ko niyang patiyon. Ug unya, miabot ang laing mas dako nga iro ug gibugno siya. Nagbugno sila hangtod kami abot ang akong amo ug ipusil sila.
Ug unsa nitabo? Mibiya na sila sa among lugar. Ug ambot, naigo pa kato sila sa pagpasil ni Mama Risa nila. Kuyaw di kini dapita ko na Oh, kuyaw na ron. Pero Unsay pero? nagtuo ko nga dili sila mga ordinaryong iro. Unsay pagtuo mo? Mga lobo sila. Unsa? Sige. Dili na ti ka tugahon ha. Basin og magtuon ka pa. Kinsa ka na imungan? Teo. Ako si Isabela. Sige, Isabela. Diya ka una. Puutan man ay siya. Lahi sa ubang lalaki nga nailhan ako. Bel na, musod ako balik sa klase. Kinsa milakaw gabi, Teo? Ganong nasuko ka naman sab, Tiyo. May milakaw gabi. May nangayam. O kinsa man kasay mong tato? Teo, dili mahimo nga magsabuag tagkadlok ining dapita. Dili mahimo nga mibaw ang mga tawo kung unsa tang matanga sa linalang. Sayo, kinahanglang mahadlok sila. Usa? Ikaw ba ang nangayam kagabi, Grika? Ug may patay sa mga baboy kanding ining dapita? Ako? Nganong gibuhat na nimo? Tiyo! Rika, ayaw ka mo pagaway. Pero dili husto ang gibuhat, Teo. Nahadlok ng mga tawo sa ubos. Husto si Rika siyang rason. Unsay husto? Kinahanglang magbaton og kahadlok ang mga tao ining dapita, Tiyo. Kinahanglang karon pa lang. Mukurog na sa kahadlok ang mga tao ining dapita. Karon manglaya sila. Unsa? Pero dili ka na nga tugi kasabutan. Dili ka na ang plano sa konseho. Kita ang niya. Ug kita ang gihatagan sa maong misyon. Busa. Mabuhat na to ang gusto natong buhaton sa mga tao ining dapita. Utukan og dili na mga ignorante ang mga tao karong panahon na, Teo. Kinahanglan magtago una kita sa kangit-ngit. O kanus amang tamang daw sa kangit-ngit ha, Sayo? Kanus Pero dili husto ang inyong gibuhat nga himuong dugoon ang mga pangitabo ining dapita. Wa tay laing mahimo tawa sa pagpanghadlok sa mga mangingilog, Sayo. Gusto si Grika. Kinahanglang manglayas ang mga tao ining dapita, Tiyo. O pakurugon sila sa kahadlok. Yara, Nara ang libro pahin sa mga lobo. The History of Werewolves. Unsa man ay gibasa? Oops. Yun. Kalma lang, Isabel. Kiyawam sa tanim mo eh. Niabay na Silvery ha. Didili ang pagsabasaba din eh. Tawa-tawa ko. Kabasa ka ng naas bumbong. Ha? Silence, please. Unsa naman sa tuyuin mo, Jack? Nangita ni mo. Ug nalipay ko. Nga nakit-anta ka din sa library. Para God, unsa may research mo din eh? Wakay lapot. Oops. Ayun ang tabon niyang libro. Mauna ang imong dianhi din eh, di ba? Ambi, kabasa ko. Jack, mahimo pagkunungan ako nimo sa pagsamok-samok. Gusto kong mono. Pero, ala kong gusto nga makakita ni mo pirmi. Pangitao man yun ka sa akong mga mata, eh. Ipang sa manay mo. Uy. Ano sa The History of Werewolf. Nga na nabasa mo kayo ni? Wakay labot. Oops. Sorry. Isabela, dagang og libro bahin sa werewolf. Tuasa mo. Unsa man? Gusto kang mabasa? Dili ko. Ayaw paglikay na ko. Jack, puhiin ang akong kamot. Kung giliday ko. May mahimo ka ba? Unsa pa gusto nimo? Ikaw. Nabuang ka? Okay. Buhian ta ka. Pero, ihatod ka sa inyo. Unya? Unsa? Maaari kayo makapati si Jack na ako. Ari ko sa layo akil.
Asa ka Ay, Isabela? Ayo. Niya ka sa Rio. Dili ka mahimong agi sa kakahuyan. Nalimot ka. Ngawa pa madakpi ang mananap ng mipatay sa usa ka tawo ining dapita. Ha? May gilikayan ka ba? Oo. Mao ba? Oy, Tiyo! Iya sa tingin din sa Rio? Siya ang akong kilikayan. Mayo kay niya ka, Tiyo. May lakot akong gabi. Ha? Uy. Huwag ka nung misiga mo ng imong mga mata, ha? Aw, dali noon. Atong ihatod si Isabela sa ila. Aron luwas siyang makaabot silang bay nga dili makaon sa bangis nga lubo. Lubo? Mauna ang gituhuan ni Isabela nga mipatay sa mga mananap ining dapita. Dili ba, Isabela? Ayaw na mo paglangan, Bi. Mupaulit na ko. Yan na mo. Isabela! Ihatod ka na mo! Dali, Tiyo. Ato siya sunod na sa kakahuyan. Ikaw masunod. Nga nang niya naman sa po. Agi ining kakahuyan, uy. Isabela! Hinihilis mo ka, oy! Sundan ko niya. Uy, naadi ka tong Theo. Nagsunod si Jack. Kita hapit, Isabela! Huwatan lang, mi! Pahala na kang tawanan ka. Samok kay ka. Pero may nalang nga naasab si Theo. Murag ang gamayan kong gibati nga kauban siya ni Jack. Nagunsa na masab ka din sa gawas, nida. Ako lagi lantaw si Isabela Marisa. Ay naunsa naman ka, uy. Hunungan man yun na imong trabaho sa paglantaw lang anang anak mo. Lain na kayong gapang hitabuin ni Dapita, Mama Marisa. Kayon sa naman sabday nga balitang nasa harap nimo sa gawas, ha? Nahimong tabi-tabi sa gawas ang pagpatay sa mga kanding o baboy ining atong dapit. Unsa? Uy, kakuyaw na gud anak. Unya wa pagid badakti ang maong mananap, Ma'am. O gabi nagduda ko nga katumidasmal sa bintana sa among kwarto. Mao na kato ang mga mananap ka ng hagis dinhi sa atong dapit. Unsa? Mao na akong gituburan, Ma'am. Ni anagad sa atong dapit ang bangis nga mananap. O dili kay usa lang siya. Nakahan sila. Nilagit mo sa tunga-tunga sa kakahuyan. Mao na ni Dapita nga bigukod ko nila. Isabela! Kini ka ang iyong mahadlok ni Nabita. Kanya amis tiyo, oh. Di ba tiyo? Kakaway mong laktan, Isabela. Nagkalaila na dyan mo? Oh, nakikikana ko niya. Kay lahi siya ni mo, Jack. Ops, ha? Ayaw lang sa kong insultuha, Isabela. Ako may masakitan na ana, oy. Dili man maayo nga, masukusab ko ni Tiyo. Kaya ako naman yung alalay. Ay, para ko rin. Maldita na rin, Isabela. Sa una, mahadlok ka na ako. Karon, musukol na ka. May kinutuban ang pasensya sa tao, Jack. Gawas pa, makalagot ka na. O gano'n makalagot ang ko? Nga nagpaulipon ko ni mo. Paano magani ka na ako pahimuas ang assignment? Wa ko ni mo pahimong tungod kay wa naman ko mohimo ini. Kay nagsalig ka na lang nako. Kay suod man ta. Imo lang nang huna-huna, Jack. Isa man ron. Ayaw paghunong Isabela. Padayon. Kinahanglan makagawas ta din sa kakahuyan sa labing-daling panahon. Ha! Ayaw mo kahadlok anang nagsaba-saba. Patay na ining ang armas. Oh, may armas ka? Oo, may armas ko. Patay ng irong anak. Kung makulduan na to. Busa, ikaw Isabela. Ayaw kahadlokon. Ako ang kauban mo. Kay luwas ka kanunay. Sige na Isabela. Padayon na sa paglakaw. Kinahanglan makagawas ta din sa kakahuyan. Nado ka ng uwang sa Europe niyo? Oh, sige na. Manggawas na ta din sa kakahuyan. Abi na isog ka tiyo. Talawan sa deka. Kung malikayan mo pa ang usa ka pahedya, kinahanglan likayan kini. Ngit-ngit na hapit. Naman si Isabela. Ma! Oh, naan na siya. Kauban siya do ka na. Oh, yan. Diin nasab ka na maglaag-laag ang anak nimo nga nagabhian man na. May giatiman patyali sa eskwelahan. Ma? Sabila, ano dito ka naman sa agis kakahuyan? Puan, ma. Mayong adlaw di manang. Ako rin si Jack. Higala ni Isabela. Amo lang siyang gatod para safe sa iyang lakaw. Siya si Jack, ma. O siya sab si Theo. Maayong adlaw manang. Maayong gabi na dong. O, sa mat di mo? Palaktan na sila, Nida.
Tubig. Gusto mo tubig? Ayaw na. Gipangitan ako sa amo. Ilala makapaulin ako. Ako sab. Basin miabot na si mama. Mangita na ba sa tunako? Sige manang. Niya na si Isabela. Luwas na gyud siya nga gihatod namo. Salamat mga dudong. Sige, kaon na, Isabela. Gusto ka na mong gibasa. Ay, libro ni Manga kung giwaman sa library. Oh, bao ba? Libro ni Bahin og mga lupo, ma. Unsa? Nagtuon ka bahin ang mga lubo? Oo, ma. Isabela, mga iro lang na sila. Ug lahi ang mga mata sa iro. Manginaot lang tama nga mga iro lang gid siya. Pero sa nakita na ko gabi lahi sila, ma. Unsa? Ang ilang mga mata. Ingon sa mabasa ko ang ilang mga mata, ma. Ang kasuko. Unsa? Ma, gusto ko mutong sa bukid karong Sabado. Unsa ka mas bukid? Makikita ko ni Lolo siya no, ma. Unsa? Ngano nanawag ka na ako ganina, Grika? Wa lang. Gusto lang ko mapauli ka na. Kay nahibaw ko nga kauban mo ang babae. Isabela ang iyang pangan. Umahabot ko siyang pagkaon. Kalimti ka ni ang ako na, Grika. Gusto kang magkasinabot pa ta. Ayaw kipaghikap na sa tungoy sa buhok ni Isabela. Nakasama ka! Grika! Kita ang magkaaway kung doon nakahilabtan sa aking mga kailag, Grika. Nakabati ka? Dili ko gusto makalangis na. Pero siya mong gibuhat na pagsamok-samok sa akong mga lakaw. Paog di makaingon nga magkabuhag ang atong dalan. Munaban ka na yun di ay sa mga kaaway. Ako mulaban nila. Pero isip spy. Kinala makikigala ko nila. Aron makakuha kong informasyon kabahin sa unang mga lobo na nagpuyo inilapita. Nakabati ka? Ayaw ko patuhuan ni anak sa'yo. Tungod kay napanimahuan ko ang imong gibati nga anak Isabela. Kung unsa man ka na napalimahuan mo, kalimti ka na. Tungod ka nahibaw ko sa atong limitasyon ug baluganan. Hinaot lang unta na makabaro ka gyud sa gibuhi ani mo mga pung sa'yo. Nahibaw ko sa akong gibati, Grika. Ug kontrolado na ako ang unsa man ang posibleng mahitabo. Basta timan ilang yun. Ayaw yun hilabti ang akong mga kaila. Ug labaw na si Isabela. Sa'yo, nakaila ko niyo. Ug imposibleng masayop ko sa kung natimahuan nimo. Importante nimo ka ng Isabela. Ug kana ang dili ko matawat. Buutan kaayo si Leo. Ug lahi ang iyang tinanawan ako. Mura ni og nagsulti nga iya kong protektahan. Isabela. Um, Unsa ka? Naano sa kanang bitana? Ha? Di gali-kalito sa mga mudas magandag kong iro. Di lagi sila ordinaryong iro, ma. Mga lupo sila. Lahi ang ilang dakwes sa ordinaryong iro. Kung lubo sila, posible nga mga tao sad sila. Ambot lang ka, ma. Disab ko makasiguro kung tinuod bakit na dunay lupo. Basin kung bunga lang yun ni sa una-una sa mga magsusuwat. Posible sad. Pero, posible nga doon naging mga taong nagbuhi og lupo. Unsa? May suga man. Sa motor nga nagpaingon din ni ma. Bitaw ta. Kinsaw ka na? Basin og si Tito Fred. Nga ni paulit na, ma. Posible sad. Niagit sa bahay pa doon, ma. Ay, mag-media, Isabela. Manang. Chuck? Ikaw na? Oh! Ako, Isabela. Nga nagutaw niya makasamang kipuyan. Gabi ipagkiting dako. Walang. Ganahan ko nga, mamisita ni mo. Manang nida. Bahay mo pag mubisita ko sa mong anak, Manang. Dong, kung mabisita ka lang, kay makikigala ka, wala man ay problema. Pero kung manguyab ka, hindi pa mahimo ha, kay nag-eskwela pa na akong anak. Makikigala na ko niya, Manang. Dili ko manguyab. Kay, nag-eskwela pa masab ko. Nala, sige. Isabela, lakaw na.
Patubangan imong bisita. Kung sa may nahitabo ninyo ni Grika, imo man kuno siyang gito. Isumbog na siya nimo. Kinahanglang mahibaw ko sa tanang mahitabo sa atong grupo, di ba? Mao misumbong siya nako. Unsa may ang gisumbog nimo? Bisulti siya na gusto nimong labanan ng mga tao sa os. Wa ko sila laban eh. Gibuhat ko lang ang pagpahimangno ni Grika nga dili hilabtan ang akong mga kaila nga nasa ubos. Tungod kay sila lang ang makasulti na bahin sa nitabo ni Dapita sa unang panahon. Sa panahon sa mga lobo. Dili na kinahanglang mahibaw bata sa nahitabo. Ang importante, nga mailhan mo ang katapusang henerasyon sa mga kaaway. Kaya naas sa mga tao ang hinadiban nga mo nakapatay sa atong kaliwatan. O tiyo, Kinahanglang di ka magpalingnas sa mga normal na tao, Tiyo. dili ka na mahitabo tiyo kado. Hinapaon ka. Kung labaw ka na, ayaw silag palabiha kaysa sama ka nato, Tiyo. Hunahuna kung unsa ka sinsiro o kaluyal ni mo si Grega. Siya lang ang anda mo patay o magpakamatay alang kanimo, Tiyo. Mangayo ko pa sa ilo niya kung mama ka na ang gusto ni mong buhaton ko. Greka, Ngano, dili ta mag-away. ikaw lang ni sukuhi sa atong tumungding sa'yo. Ikaw lang. Panagsama paghihapon ang atong tumong Greka. Ang nakalahi lang nato, mao nga nakigsuod ko sa mga tao sa patag. Mahimo man nga makigsuod sa kunila. Kung mao ka na imong gusto, buhata. Pero Pero unsa? sultihi una ko sa tinuod. Unsang gusto nimong mahibaw-an sa'yo? Ikaw ba ang mipatay sa lalaki nga nawatas-watas? Di. Unsa? Kung mao ka na, kinsa man? Posibleng ikaw? O si Tiyo ko do? Nahibaw kagid nga dili ko kini mabuhat. Sa pagkakaroon, dili ko mapatay og tao tungod alang sa kagutom. Kung mauna, posible nga si Tiyo ko do. Ayaw na paghunahuna niya na. O unsa man ang gusto nimong akong hunahunaon ha? Sa'yo? Laing butang. Ikaw lang gusto kong hunahunaon sa'yo. Pero inanay ka nang may palayo na ako. Tungod niya itong Isabela. Ayaw nagbasula si Isabela sa mga butang nga makapalagot mo. Lahi ang akong gihunahuna. Ug dili ko gusto nga mahibaw mo sa akong plano. O nga nung dili man. Tungod kay plano pa lang kini. Ayaw ka balaka. O sultira ko ninyo pinaagi sa akong baba. Ug dili sa akong hunahuna bahin sa gusto kong buhaton. Muna lang ko ni mo dyan ha, kaya di na po kayo buhatan sa bahay. Bye! Isabela! Ano naman sige siya, uy. Jack, pansa man ka? Wala kay laing gustong buhaton? Magsige nagsunod na ako. Musunod yung kunimo kay muli kayo makanako. Gipapoy na ko ng styling mo, Jack. Ayaw lang kasukod. Oh, nako regalo nimo. Unsa man na? Libro. Unsa man ang libro? Bahin sa lubong nga imong gustong mahibawan. Ha? Ako ni regalo nimo. Nakuha na ako sa kaban sa akong lolo. Unsa? Kabayan sa imong lolo? Buti din mo ipasabot nga mahilig sad sa istorya bahin sa lubo ang imong apuhan. Oo, Mao pa? imo na niyo. Ang ako lang ingawaman ha. O, salamat. Ihatag sa inyo. Ayaw na. Kalma lang, Jack. Busal ba? May manang mudong mo? At kung ano mas Isabela, nilayo naman. Layo naman Isabela. Okay na.
Salpa! Makapasar ka ng Isabela? Nga na imong style nga good boy kunuhay? Ginahanglan makapasar ni. Oh. Kay kung dili. Katawa mo ka, boss. Kung dili pagyapon ko makapasar kang Isabela sa akong pagbinuotan no. Mahimo na siyang biktima sa akong pagkalubo. Oy. May kitawa lagi ka pinatraidor, boss. Hoy, amaw! Oh. Mao gid akong kinatawhan oy. Unsang ba? Nalipay lang ko. Nga dili na kayo idlas si Isabela. Ay, nya. Makatilaw gid siya sa mong pagkalubo, boss Salpa. Oo! Mauna ang may tabo niya. Pero sa pagkakaroon, magpaubos lang muna ko. Dili mahimo nga akong apikihon si Isabela. Kay murag musamot siya gagahi. Pero boss, kana ba si Tiyo ba? Di lagi kayo na siya mukikuyog na to, no? Membro mo ka na siya na itong grupo. Oh! Pero hatagal lang natuon na siya gigayon. Nakalitan pa na siya. Boss Salpa, mura bag doon ako yung nabantayan na niya? Mo ba? Unsa mas lagi mo nabantayan? Mura man og lahi siya tinanawan ni Isabela. Unsa? Nakabantay ka? Mo lagi! Di ko siya makuan eh. Mura, pilit kayo siya tinanawan ni Isabela ba? Time para ba? Ug unsa man sa sabasa nimo ang kahulugan siyang tinaawan kang Isabela? Murag kuan, boss, murag dunay dahang kaibog. Yamat ra? Sigurado ka nga mauna yang gibati? Murag, maugi na, boss Alba. Sige. Ikaw akong tahasan sa papaniidan ng tiyo. Unsa? Oh! Loyal magkakayo ka na ko. Busa, angay lang pamatiun ta ka sa imong mga pangagpas. Salamat Tiyo, boss Alba. Unsa man yung gihatag akong libro? Oh, Isabela. Pagnaso na, samtang tuon ka. Ma, doon na history kining gabita sa mga lupo? Oo, anak. Wato pang lulo nimo. Pero ako muhatag pagtagadada kay basig istoryara na sa parehas anak ungo ba? Mao pa? Mao na. Pero ano na itiris mo yung kana, ha? Tungod na sa duha ka lubo nga nagbugdo sa kong atubangan, ma. Unsa? Isabela. Basin big mahurot na lang ng mga istorya sa karaan ang imong nahuna, ha? Pero, sukad, karon pa mahitabo nga dunay namatay kay kikaon ug mananap ang lawas, ma, di ba? Ug ang mga kanding ug mga baboy nga gipangwatas-watas. O sa may puti pa sa puti ni. Bangis nga ba nanapang akong gituhuan nga may nakainon ana, Isabela? Pero kalimpi na gud na ra. Kauno sa Og mama, mutungas ko sa bungtod ha. Aw, ikaw. May sanuon nga maduon mo slulo ni mo dito. Dati niya to siya para panuhot. Oo, ma. Magdako classmate, ma. Huwag klarong ikasabot ni Jenny, oy. Huwag di ba tungas among sabot? Asa mo sa kaning babayhana nga tulo ka adlaw naman nga absent? Di ka puyang tingali tugtunga sa bukid. Ay, kinala ako masusi ang bahin sa mga dagong iro nga marag lubong ako nakita. Oh, Saron. Oh, mura ba doon ay nagdilog sa kasakutan? Kinsa na! Kinsa lang nasa kasagutan! Kinsa na! Wow! Oh! Shock! Oh, ako! Aray! Gisagpa ko ni mo Isabela. O kung sa may gusto naman akong buhaton, ha? Hagkan kasi mong kabuang? Joke naman gunto. Huwag ko malipay si mong joke. Asa mo ka? Sa ibabaw sa bungtod, sa kong lolo. O kayo, pagsunod na ko dito. Boss Alba, yara yung magisugo na ko. Ni taga sa Theo? Ako na siyang alalay. Busa. Ang nga lang nga naagyo na siya sa akong kiliran kanunay. Yan ang tubig nga imong ipapalit na ko. Ihatag ang Isabela ka ng usa. Yang imong tubig, Isabela. Salamat. Pero, nga nang may abutan mo din Ikaw ang among gisundan. Nasa? Ako? O ganong kisundan mo ko ninyo? Anong doon na kay kauban siyang pagtanga sa bukid?
O ganong nahibaw man sab mo nga padung ko sa bukid. Kung ako nagani ang mahimo ng higala, apil ka na sa akong nahunaon matag adlaw. Dili pa kaganahan ana. Nga doon na kay badigad kung adto ka sa bukid. Unsa? Salamat na lang. Pero wa ko magkinahanglan og bodyguard. Nagkinahanglan ka. Kay wa pa mailhi kung kinsa ang ipatay sa tao nga gikaon sa mananap ang ginawaan. Adlaw lang dako. Di sa tingali mamiktima ang mga mananap, oy. Ayaw pagkumpiyansa, Isabela. Ha? Samtang di pa mailhan ang mananap nga may patay sa biktima. Mas maay nang dili ka magkumpiyansa. Salamat sa iyo. Sundan ka lang na mo, ma'am. Mas maayo pa. Kay tingalig mas sukong akong apuhan kung makakita nga doon ako'y kaubang mga lalaki. Aw, mo ba? Oh, sige. Magsunod ng taniya tiyo. Sige. Muuna ko ninyo sa iyo. Iapit ko sa bila, oy! Nganong naghinoktok ka man din hinida. Hambot na, ma'am. Basta mula ka ganis si Isabela, kulbaan gidayon ko. Ay, mas maipagniuba na lang ko diya sa bungtod. Ayun, nagkabala ka, oy. Doon na mo bantay niya. Kay dinhi ang duha niya kahigala. Ug miapas niya sa ibabaw sa bungtod. Higalang lalaki. O na da. Ay, my God, Law! Uy, Ay, my God, Law! si Lula Miding manimi abot. Ay, La! my God, Law, diha, oy! Uy, naunsa man ka? Anong niamang ka? Nida. Ay, man si Sir Fred. Og nganong nangita ka man sa kumbana, Lula? Ay, magayo kong tabang niya. Kaya niyang kinugos. Si Dini, nawa! Unsa? Ay, ngano katawang si Fred man ang panguyuan ni Mugtabang. Nga di man siya kapitan din he. Ay, dito naman ko sa kapitan. Pero wa man siya nahimo. Tulo na kadlaw nawa si Jenny. Ug mangutana sa doon ko ni Isabela. Kung nakakita ba siya ni Jenny, i-classmate man sila. Unsa? Namising ang ibong apulo lamig day. Lo! Lo, si Isabela ni! Lo! Ano sa maning baho kaayo? Isabela! Ayaw pagsaka sa taas. Tayo, ano ka? Ano sa ning baho kayo? Tanawan ninyo. Daghang patay nga kanding sa tangkal. Dili, ang mga binuhi ka ng kanding ni Lolo! Lo! Ayaw pagsaka, Isabela. Ako na mo saka sa taas sa payag. Dili mo sa kako! Masig doon na nahitabo ni Lolo! Lo! Lo! Isabela! Ayaw pagsaka! Ayaw ka pugit iyo! Masagdi kong sasiho na kahimtang sa ulo, Lo! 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 Oh! Dili! Dagang dugo din sa sala! Isabela! Dugo ka na as mananap. O gano'n na ka siguro magkagadugo kini sa mananak tayo. Bitaw tiyo. Ano kasulti ba ka nga? Dugo kini sa mananap. Tungod kay wa kita'y nakitang tao din eh. Ay, sa kwarto ni Lolo. Hello! Hello, hain man ka! Hello! Hello! Oh, ay! May mga manok o kanding nga. Nawatas-watas din eh. Pero, hain man si Lolo. Wa din ang imong apuhan. Way tao kini payaga, Isabela. Pero ang pangutana karon, kung hain ang imong apuhan sa bela. Sa kakahuyan. Basin tuwa sa kakahuyan ng imong apuhan, Isabela. Wasi na nga itong tabang sa kapitan na inyong nabita. Naunsa naman sa to si Lola Miding, oy. Ang ako inyong banang pangayuan og tabang nga na missing ang iyang apo. Kinahal na mahibaw ni Miss Isabel. O trusab ng anak mo. Inay makatabang sa buluhaton din sa bay, naglaag-laag na hinuon. Ako dalibuhat sa ibong isugo niya, Mama Marisa. Mas may pa. Ikaw na pamalit ni ining niya sa kong lista. Oh, sige, ma'am. Sa sunod ni Daha, ayaw na nagtuguti nga magsigig lakaw ng imong anak. Oh, ma'am. Ay, mo balik na lagi ito dahil karon, ma'am. Hello! Hello, hain man ka, Lo! Hello! Adto ta dito nabita sa bela. Mas maya nga arita dili magsugod sa pagpangita sa imong apuhan, Isabela. Ano buot makatiyo? Mas klaro kung ari ta mangita dire. Kinamay daan dire pa ingon sa kahuyan. Kung positibo ka nga na adas Lolo tayo. Anak, Pangagpas lang ni ako, Isabela. sige na dali na mo.
Arita sa daan, mangita ni Lolo. Tada! Panganda mo, ha? Kaya mo dili maayaw ni tabo karon da. Naliman ka. Bangis yung kainin ng anak nga nanghasiin dapita. Lo! Luhain mga lo! Lo! Lo, hain mo ka, Lo! Oh, maayo tingali nga magbuwag-buwag ta sa pagpangita sa imong lolo Isabela. Lakaw, pangita imong dapit nga adto ka mangita. Uban na nako si Isabela. Kaya tingali, maunsa pa rin siya. Ari ko dire. Tatawa ng tawhana. Magpapilig din mo, Isabela. Wa siya magpabilib. Igo lang siyang mitapang. Mutabang masag ko. Dali, arita dali. Bahal tas tiyo nga, bisuot lang kasagbutan. Luran ako sa taong akong napanimahuan. Oh, dito dapita. Tuwa dito gikan ang baho sa usa ka tawo. Lo! Luhain mga lo! Lo! Pakita na tao, Lo! Lo'y na kayo sa isang bilo! Nabala ka na kayo siya ni mo, Lo! Sa magpinahitabo ni Lolo. Ayaw na yung kagul. Ato talaga makita as lolo mo. Lo! Hain man ka! Lo! Tumagain taon ko, Lo! Doon lang lagi ko sa baho sa usa ka tawo. Ug murag dili maayo ang nahitabo niya. Doon lang lagi ko sa baho. Oh, nara siya. Lo! Tumagain taon mi, Lo! Lo! Hain ka! Hain naman taong ka! Isabela! Lolo! Nakita tingali ni Theo si Lolo! Musuot ko dito dapit ah! Musuot ko! Theo! Theo! Kapanuway! Nagpasikat sa maayos tiyo ni Isabela na. Makalagot! Di kong palubig! Theo! Theo, hain ka! Theo! Isabela! Tuwa sa nagbagang tuot sa kakahuyan. Theo, hain man ka! Theo! Isabela! Theo! Theo! Isabela! Niyang imong lolo! Lo! Kinalaga sa tambalanan. Lo! Buhay pa siya. Pero may mga pangus siya. Busa kinalay ipadoktor siya. Lo! Uy! Gusto mo na! Isa nag-gawin sa naman tiyo! Si Lolo! Naganong saban si Lolo na ako! Ako sa iyo na sa ospital. Sunod naman ako, ha? Sige, sige, tayo! Magsunod mo mo! Lo! Oh, oy, oy! Oy, Isabela! Hinahin lang, oy! Kakusok ba ninyo lakaw? Mga Loy, kaysa mong silingan, oy. Ilang Ilang kanding. sabo na lang gid ang mga anak ko mapalik. Ilang kanding, horot, oy! Horot kalapa! Sa nilang diskutan. Day, mapalitar ko inibding ka, day. Kining, Mika, kinasahin niyo ba? Oh. Abay, nangamatay nga mga kahayopan ito. O man, nga naman di ay. Talagang sa amo, dito sa bungtod sa San Pablo, daghang kay di pamatay nga mga mananap. Sa San Pablo? Doon ba na sa among barangay? Hay naman to sa Theo! Kalit pa lang nawa sa unahan nga nag-alsa ni Lolo. Oo na? Hain naman yung tawana! Nagsunod naman ang tataniya, Jack. Nganong kalit pa siyang nawa? Kakuyaw sa tawana, eh. Wag ka itong si Maugan? Pero, wa may dahan nga si mga nandini paingon sa ubos, Jack. Hala! Basi naligid ito pa ingon sa ubos tiyo! Theo! Theo! Theo, hain naman mo! Theo! Theo, asa mo!
na mga lakaw eh. Dili ko magpalupin ni Tiyo. Murag, nagpasikat yung tawanan ni Isabela na. Isabela! Huwag ako! Teo! Teo, hain mo! Masaunahan sa Teo. Pero imposible nga mawa lang og kalit siya sa dahan. Bukat si Lolo. Di sa magkadali-dali og dagan ini palayo na mo ni Jack. Teo! Teo! Huwag sa siya sa ubos. Isabela! Hain naman sila sa Tiyo ang iyong mga buwan. Huwag niya sa ubos, Jack! Jack, pagdali! Dali! Kamay na lang gininawa yung tigong. Kailangan madali ko siya sa pagda sa ospital. Kailangan maluwas ko ang apuhan ni Isabela. Bam! Marisa! Oh, kasaba ba ni mo? O, unsa man, nakumpra ba ni mo ang tanang gilistan ako? Oo, ma'am. Niyan tanan, ma'am. Niyan na ba si Isabela, ma'am? Wa pa man. Tingalig na lingaw patos bukid. Wapas ko ni sa bukid, ma'am. O nga nung mapas ka man niya, ha, Nida? Naunsa ka ba ya? Uy, mura naman hinunag batang gamay si Isabela nga sigihan ni mong pangita. Ma'am, may nabatian magukom nga istorya dito sa merkado nga nihagod. Unsa na masab ko no, be? Ang mga hayop sa San Pablo kay gipang patay sad ko no. Unsa? Sikwita na sa bahay namos una, ma'am. Muang magsusi kog daunsa na akong amahan dito ka, nabuhi og bahayop. Ay, pastilan. Di na lang gyud ka makapaabot sa imong anak. Taman bitaw to. Dili, ma'am, di. Gikulbaan ko. Nabalaka ko. O, ikaw, bahala ka. Pero daghan pa kagbuhatonon din, ha? Ay, kabalaka, ma'am. Mubalik na dayon ko. Hay naman din si Teo. Hindi naman din sa karasada pero ginawa man siya din eh. Isabela! Kusog ka din mo malakaw eh. Iyabot ko tayo ka din sa kasada. Jack, huwag din si Teo. Huwag to siya din nga. Hain naman itawana. Nabalaga ko ni Teo. Asa ba kayo natadapita si Lolo? Jack! Ato lang siya pagkitawa ng napita. Uy! Naitricycle na nagpaingon din niya. Musakay ko ha? Kita mo masakay! Para! Para! Oh, Ma! Ma! Hanggang nang may abot pang kanidi. Kaya, Pasko ni mo. Mayong adlaw diya manang. Ma! Si Lolo o si Teo nawa! Unsa? Hay mo din sila. Magipagpatay ang mga binuhing kandi ug mga manok ni Lolo sa bukid. Unya, nakita ni Teo dito sa kakahuyan si Lolo. Ginaan ni Teo paingon ini pero kalit lang silang nawa nga among gisundan, ma. Unsa? Basin, nakasakit na silang tricycle paingon sa hospital. Dili mo. Sakay mo. Dalahos lang ta dito sa ospital. Ay, salamat. May abot na gyud ta dinhi sa ospital. Ako na bayad sa tricycle manang. Lahos lang usod. Ma, dali ma. Hain naman dito katungtungan na. Diyan plito niyo. Lalong niaga man sa gawas, Krika. Uy, na kumakauhin sa gibuhat ni Teo, Teo. Krika, kinahanglang mo kalma ka. Dili mahimo nga maukay ang mga tao ining dapita ug magduda sila. Nga dunay sama ka nato nga niya na ining dapita. Pero makalagot na kayo si Teo, Teo. Nagsige na siyang sunod-sunod sa babae. Ayaw gyud hilabti ang maong babae, Krika. Aron dili masuko ka mo si Tio. Nahibaw ko sa gibati mong pangigi. Pero kinahanglang imo ka ng pugnan. Aron ato pang makontrol si Tio. Pero unsaon naman lang ha? Kung mapali ang panahon, Teo. O sebot mo ipasabot, Krika. Unsaon naman lang. Kung maluoy na si Teo sa mga kaaway. Kana ang dili mahimo.
Pero mauna ka nang ako nabatyagan kang sayo. Inana na siya misagol sa mga tao ug mitabang sa pagpanalipod ni ini. Pasagdan taon na siya karon siyang gibuhat, Grika. Ato lang tanahon kung noon siya'y sunod ng mga hitabo. Masitayo ka na naa sa labi. Ang suod ka na nimong higala. Sayo! Sayo! Sayo, hain si Lolo! Nasa sud. Giyati man sa mga doktor. Dagan siya mga samad-samad. Nabayaran ako na sikol. Tiyo? Ni ano ginoy ka sa hospital? Kinahanglan nga madali sa pagatiman sa doktor ang apuhan ni Isabela. Sayo pa uli. Oh, Ano ka, Dok? natiman naman sa mga doktor ang imong apuhan ni Isabela. Paulin ako. Pagkulig na lang ta. Dagdan kong ipungutanan nimo. Magkita na tawag, ma. Sayo, salamat! Dong! Salamat, Dong! Ako na ding nabayaran ang resikol. May labay na bayran ni mo, Dong. Okay to manang. Kalinti to. Ma, lilion sa ako si Lolo sa sud, ha? Itang duha ang muli ili, Isabel. Dong, dini ka o na, ha? Tansi ko ini da. Si Tiyo raman ang gipasalamatan. Dili man ako. Ganun nagdali man sa tuglakaw si Tiyo eh. Mura man og daig king law kalit. Ganun gitawag ko ni mo, Grika. Daan pa ko. Kauban mo katong Isabela. Kinahanglan tabangan ko siya. Dugo. Manimaho kang dugo. May gibiktima kang tao unsa. Wa ko'y gibiktima nga tao, Grika. May gitabangan ako sa maran. Mitabang kag tao? Kinahanglan ako ni buhaton. Aron mo salig sila nako. Ayaw ko patuho ang kapahin paghihapon na sa atong tuyo ining dapita sayo. Ang pagpakigsuod mo ang mga tao sa ubos. Mao ka na ang tinuod. Kabahin pa kini sa akong pamaagi. Og nga nang dili naman lang nato sila hutdon sa pagpatay. Og tao kung tanan tang kaliwatan aron mo tabang nato. Ayaw ipakaubos ang kahibaw sa mga tao sa patag, Grika. Kung mahibaw sila nga naatanin ni Dapita, makapangandam sila. Mas makapangandam sila niya nang gibuhat ni mga pagpakigsuod nila. Basta! Sundan ako pamaagi. Ayaw pagpagilabot sa unsay akong plano. Hinay man kayo ang imong plano, Tiyo. Tiyo, Nagdalitang nga makuha na to kining dapita, Tiyo. nahibaw ko, Tiyo. Pero kinahanglan masusi una nato. Kung unsa kahuyang ug kalig-on ang mga tao sa ubos. Kung nabuntog ta nila sa unang panahon, way katarungan nga dili ta nila mabuntog karon. Moderno na ang panahon, Tiyo. Ug mas nahibaw na ang mga tao kung unsaon sa pagpakig-away kanatong mga lobo. Tiyo. Salamat. Salamat kaluwas na si Lolo. Pero unsa mo ginahitabo si mga apuhan, Isabela? Ano nagkasamad-samad man siya? Muna lang among naabtan nga patay na ang mga kandik ug mga manok ni Lolo, ma. Usa sa buhat ini? Ha? Wain hibaw manang. Mao nang among i-report karon sa kapitan, ma. Unya diin man tao na din makitis lulo ni mo. Sa Tiyo may nakakita niya. Kami yung tuluan ng ita. Manang, pero si Tiyo lang ang nakatuldo dayon ni Lolo. Ug aptik ay siyang nakaalsa ni Lolo. Ug midadi ni sa ospital, ma. Mura siyag sinyalan nga kalit lang nawa og dinhi na tumabti sa ospital. Basig kusog lang din kayo sa midagan. Mao sa di akong gituhuan, ma. Ay, Bastilan. Naunsa naman tao ni Dapita. Anong naabay mananap ng mga hasi? Unsa ka nang mananapa man mo? Ngano ang mga hayupan man ang iyang ipagpatay? Kinahanglan mahulong lang pagpamatay sa mga kahiyupan ni Dapita, Tiyo. Ug ganong ako man ang imong gitanaw, Tiyo. Tungod kayo sa lang natong tulo ang makahimo sa pagpamatay sa mga hayop. Ubos sa takdol nga buwan, Tiyo.
O kinalang doon ikahadlok ang mga tao ni ining napitan. Grika, ikaw ba ang ipatay sa mga kahayupan din eh? Tugan! Ikaw ba? Oh! Ako! Daan pa ko nga ikaw yun! Sa ako lang giingon! Kinahanglan mo tahadlok ng mga tao ining napita! Pero ganyan husto ang imong gibuhat! Tiyo, ayaw ka mo pag-away. Dako sa'yo pa yung gibuhat na pagpatay sa mga kahayupan ng dapita, tiyo! Kinahanglan mo kuhog ang mga tao ining napita, Teo! Dili ka na husto buhaton! Ug unsa man dod ang hustong buhaton, Tiyo. Kinahanglan pangitaon ko ang hinagiban nga magkapatay nato, Grika! Dili na na mo makitan! Bakit anin ako? Ug kay niya ining dapita ang taliwat sa mga gayam. Nahibaw ka na, pahiniana? Nakailag ka na ba kung kinsa ang kadugo sa maong mga ngayam? Tubag ako, Tiyo. Oo. Gianas yan ng dapita. O kinahanglan nga matutulan ko ang maong espada. Pahuway na dito sa bahay Isabela. Pahibawa lang si Mama Marisa nga di sa ospital si Lolo ni Buha. Oo, ma. Ihatod di ka sa inyo, Isabela. Sige dong, palihog ihatod siya bi. Ug dad inalag unya kong ilisan din niya Isabela. Oo, ma. Ato na lang sa ni-report sa kapitan. Gusto dito, Isabela. May ipangutan ako nimo. Unsa man na, ma? Dahil ba ka ba kung hain ang imong classmate na si Ginny? Ha? Ngano nang uta namang kabahay niya, ma? Dito magod ang iyang apo ang babae sa bahay. Unya nagita ni Ginny. Huwag ko'y kalibutan ko na si Jenny, ma. Kay pila naman ko sa kaatlang ma-absent. Unsa? Unya ka nang nagita man tabi ang apuhan niya. Ha? Gising si Ginny. Unsa? Oh, sige, ako rin susihon, ma. Mo din ni bahay ni Jenny? Hain magkadimpayhana. Maayong adlaw! Maayo! Maayong adlaw. Oy, Isabela, ikaw na. Oh, lala. Kuan, naa si Jenny la? Wah, pastilan. Huwag pa magyud sa mauli dahi, oy. Sa? Huwag pa gid siya? Pero, hay magha siya, lala. Mausab na nga akong ikalibkan. Kuan, lala, sabay katapusan ninyong gipalagsultihan. Nanangid naman to na akong magtuon. Mato sa inyo, pero wala naman mabalik. Sa miaging adlaw pa man siya nga wala mauli. Lula, wa ka to taban na siyang uyab? Wa man na uyab si Dene. May uyab na siya, lala. Si Arnold. Sige lang, ako siya katuon sa ila. Basig tuwa si Jenny dito. Ah, sige, dahi Isabela. Tabangin taon ko pangita sa akong apo. Classmate man yun mo, suod pa. Itataon to siya, dahi. Sa sunod nga takdol sa buwan, kinahanglang may mabuhat na Tiyo. Tiyo, gusto si Greka siyang hunahuna. Dili mahimong lang ngayon ang pag-ilog o balik ining dapita. Pangitaon ko ng espada, tiyo. Humani anak. Manawag na ta sa itong mga kauban. Huwag mananghid na lang kung naan ni sa'yo. Unsa ka na, Grika? Unahon kong lapak katong Isabela. Ayaw lagi sa kinapti! Sumati ka! Grika! Sakti ko! Ayaw lagi hilapti si Isabela! Hunungan ka na ninyo! Hunungan na! Ayaw iswabe ang inyong mga personal na debate, Tiyo! Grika! Ayaw ka mo pag-una yung patay! Unang ka mo! Kung sa tsukay nahitabo ni Jen, nganong kalit man lang siyang nawa? Aw, ang iyang uyab ang sunod ng mga taon. Sige, sige. Pero mapauli na ko sa amo. Magwa kong ilisa ni Mama. Yato na ka sa inyo. Yato di ka. O mubay pagbalik sa ospital. Ayan na lang paghago, Chuck. Pinalang mo pauli ka na. Kay basik ikaw na sa nagipangita sa inyo. Mato magkata sa kapitan. Ay, tuod ay.
Kinahanglang mahibaw ang kapitan sa nahitabo ni Lolo. Hulungan ka na ninyo, Greg! Dilo! Hulungan na ninyo! Tahimok ka na yun sa pagpasakit na ko sa'yo. Tungod niya itong Isabela! Tungod kay gusto mong gubunan akong nasugang plano, Grika. Hulungan ka na ninyo! Grega! Ayaw na pagpangilabot sa mga tao sa batang. Pero mo sabot ka tadugay sa itong misyon din, Tiyo. O gipasamot mo lang ang akong talabot niya ng babayaran sa'yo. O pahinumtuman ko ikaw pag-usab nga ako ang imong kapikas. Busa dili mahimo nga adto ka mo laban sa mga normal nga tao. Tiyo, may tingaling di ka magpalabis pagbaduol sa mga tao sa patag. Pero, maulan kini ang pagi nga makitaan ko ang espada. Yan mao'y makapatay nato, Tiyo Gudo. Dali ka na. Kaya di na ito mahimong mabantayan sa tarang higayon si Grega. Naglagot na siya sa imong higalang babae, Tiyo. Nakasabot na siya nga doon na kay interes sa normal nga babae. Wa ko'y interes kang Isabela. Ayaw kong patuhuan na, Tiyo. Mabati ko sahay ang naa sa imong unahuna. Ang imong kabalaka sa mong babae. Hatagi lang ko higayon. Nga makapatuol ko ni Isabela, Tiyo. Tungod kayon siya ang katapusang dugo sa atong mga kaaway. Sigurado ka ba? Mamatudan ka na. Kung ikasulti ko na niya ang iyong apuhan, nga tuwa ka sa ospital. Sige. Hatagan ko ikaw ang pagtugod. Pero, dali ka na. O Tiyo, ayaw ka blaka. Daliun ko ang akong misyon. Sige. Ako lang unay bahala ni Grega. Salamat, Tiyo. Huwag niya siya sa pagpanghilabot sa mga binuhi sa mga tao. Ako siyang tambagan. Ma, Oh, salamat nga nabalik ka na. pinadanta lang ka o pagkaon, ma. Unsa na mas Lolo? Nagkamat mo na siya, ma? May mata man to ganina, pero may balik ko sa katog. Murag Murag unsa, ma? blanco ang iyang tinanawan. Unsa? Blanco? Mao kayo nakita ko sa mga mata sa mga apuhan. Blanco kayo, Isabela. Pura sa dunay gikahadlukan. Unsa kaya gikahadlukan man, no? May tagi-kasulti na gud siya. Aron ato siyang mapangutana. Dito, kumusta namang inyong pagsulsi ni Jenny? Wa na gid siya mauli sa ila, ma. O nya giadto sa namong iyang uyab. Miingon man sad ni nga wa sila magkita. Tuaro man kuno siya sa ila. Unsa man gyud kay naitabo ni Jenny? Mao na nabalakan gid ako, ma. Taas na ka siyang absent sa eskwelahan. Ang kapitan, kumusta naman sa? Naglibog sab sila sa mga panghitabo gid, ma. Dungan gid sa lain-laing mga lugar ang mga pagpanghasi sa mga bangis nga mga mananap. Lain-laing lugar ang giatake o gipamatay ang mga kanding ug manok. Unsa man gyud ka ni mananapa? Mao sa ginagiton ug maayo sa kapitan, ma. Kinahanglang magronda ta karong gabi. Di maayo kini mga panghitabo niyang dapita. Magkapahibaw sa bitaw ka. Kaya dinhira man sa atong dapit ang dunay gipamatay nga mga mananap. Mao ba? Ang ubang sikbit nga bayo. Kumusta man? Wa may nahitabo sa ilakap. Dinhi sa atuan naman ang dunay gipamatay nga mga binuhi. O dito sa San Pablo. Oh, may usa ka tiguang sabdito nga napaligan o gida na karon sa ospital. Gihurot sa dugpatay sa bangis nga mananap ang iyang mga kanding ug manok. Kuya, huwag na ni mananapagod. Mao nga magrunda ta karong gabi. Hukap! Hello, ma. Okay na lagi ko, ma. Unsa? Mupauli mo diri? Aw, kamuhod. Ay, ma. Tuod.
Akong giablihan ang kaba ni Lolo. Ma! Kalma lang! Chill! Ayaw lang kasupugod. Ma! Libro ra ang akong gikuha dito. Akong gipahuwam sa akong amiga nga hilig sad sa mga sugilanon sa lubo. Unsa? Ipabawi nimo ang libro nga akong gikuha? Oo, lagi. Kalma lang. Oo, lagi. Ako lagi mo yun. Uy. Unsa mo ron? Ma. Manawal ako nimo ha. Kay nag-uwan ng kirot ka sa bahay. Bye. I love you. Hoy! Che! Unsa man kay Roa ka? Papusil ka? Ha? Nako, almas dre. Unsa man? Papatay juga? Ha? Layas, oy! Layas! Layas ka lagi. Unsa man dadagang paingon diri? Diri! Mamatay ka! Unsa makay sunod nga may tabo. Higalaan, dapiton ko kamo sa laing sumpay nining atong sugilanon nga guluhan. Matag takdol sa buwan. Tagsulat, Maria Gina Bidad. Ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music kining alaga ninyo sa kanginan, Trifon Barilio Morales. Recording editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Napurna. Dalit ka ninyo sa RNN Drama. Og mo ta mga ka-listeners ang part 2 sa matagtakto sa buwan kay bawo na ko nga okay bawo naman mo no kay nakapaminaw naman mo na ang inyuhang giat niyan ang part 11. So sige lang maabot ta ng lapitan no. Mas maayo mo good po mga ka-listeners nga anang ma-aired na tong mga ikasumpay na ko ba no sa radyo para diretso na. Okay. Og mag kuan good magsige tag-atang no. Siyempre dugay-dugay pa. Mas may nang hapnig na daan ba, no? O sa banig ba? O mga, kuan pa, hapnig na, no? Mas may nang hapsay na daan ba, no? Ang akong trabahoon. Kaya nga nagoy nga, wak pa ma-aired tanan. So, dili yun ako na ma-optimal, mahitabo nga mag-una yun, no? Bisan pa ang uban niya mga nag-upload drama, dili, mahitabo nga mag-una yun. Kaya kaming tanan, nagsunod yun, no? Disclaimer lang kayo nga, kaming tanan, nagasunod lang sa ato ang paboritong station no, nga ang mong RMN DYHP sa Cebu no. So mao na mga listeners og mga bangin po ninyo ang kuan sunod nga mga drama no. So ang akong i-arrange sa kuno ni ang Judas Redentor no. So abang-abang na mga listeners dinhi sa tama. Thank you so much for watching. God bless na